ang Dude Store ta. Karon sabay ta muadto ta sa night market. Manihapon ta dito dugay na nga wala ko nakasuroy anang dapita. Dugang pa ilagaw nato ang akong guwapo nga bisita. Kaya wala pa siya nakatesting og kaon dito Walay lain kundi ang guwapo na kong estudyante sa una, si Jomar from Davao City. Hi mga dudes! Happy to be here with Dude Store ta. Manuroy kami karon sa night market kaya akong ilaag dito manihapon ta, sabay si Dude Store ta. Tara, manaag ta! Yay! Tara, sabay ta, manihapon ta! Ang night market, lagawon ta! Tara! Hello mga dudes! Karon pa ko for how many years nakabalik diri sa night market, diri mi nanihapon. First time diri nga side. Okay, order lang ang mga lamian ng mga pagkaon. Yes, tagpila ning mga sudan ninyo. Halimbawa kani chorizo. Do ba kan pero kaning unsa ni minudo manok pila 40. Ay 40 o barato lang diri ang side. Kani is baboy. Pila? 40 gyapon? Okay. Wow. Uy diri ta manihapon na. Kay perting baratoha tag 40 ra. Kani kinilaw 50. Only 50 pesos plus pansit nga lami 30. Pila daw ni? 50 ang baboy. Wow. Hi dira. Doon na atay lechon diri ang side. Wow. Tapi na kilo sa lechon ron te? 700 ang kilo? So kung wala mo ikuan diri diri lang tag 700 ang kilo kung hindi na mo magpaihaw og baboy. Order ta og lechon, bali 1/4 lang. So 1/4 is 175. This is lechon, 190. Wow. Kali. Murag lechon. Picture. Mal, kumusta man imong panihapon? Okay guys, sir. Dami kayo mga sudan sir. Lechon sir. Pila ka kilo ang i-order niyong lechon? 1/4 lang. So, bali 199 na mga bayaran. 192 din. 190, naka-discount ka nang. Wow. Vlogger ba na? Kaugdaghan. Kaugdaghan kay gamiton. Wala kayo. Pwede. Lami, kayo! Lechon! Sige, kaugdaghan. Lingaw ko Street Center. First time here. Nagkaon nga side. First time na ako dili karon. Me too. Ako po ang makanaanan puno. Happy Mother's Day. So first date na mo karon. So lami kayo. Naganda ni lechon kay first date na mo karon. Lami ang lechon no? Lami. Plus lami pa dyan kauban. Kabugoy doon ni Bata Larry ba? Ate ka lang gawa ba dyan? Nasa tinagtuan ninyo ba? Okay, magbuto po tawag masayo ha? Oo, kinsa man. Ay. Okay, mudawag ta. Mudawag ka ha? Kinsa man. Naano ko na. Hello mga dudes, muuli na unta din siya sa Kipalili pero nasakit diri. Sabay na lang daw ni ulan kayo. Munang nangaon na lang mi diri sa gawas kay Mother's Day. Okay, Kalingaw. First time ko diri nga side sa may lechonan og kaon. Kaon na mo diri guys, kay lami kay lang lechon. Lami kayo, lami kay mga sudan, barato lang. Kailang kinilaw guys, promise lami. Yes, for 50 pesos ang one order. So kaya ra. Karon pa nako na diskubrihan nga diri ang nindot di ay nga kan-anan. Karon basta mag-dinner ka, diri lang sa night market. So karon mga kadudes, muuli na unta migbukid kaso wala mi kalahos kay kusog kay ang ulan. Nang giabot mi sa among kagutom na nihapon na lang mi diri sa Tagum Night Market. Kauban ako si Dude Store ta. Kanila mga pagkaon. Wow.
for 40 pesos. Ito to, 40 pesos. 30 pesos. Barato lang din na. Basta na akong phone. Apil dito ang lamig ng lechon mo. O, napod sila lechon. Kapila kayong kilo sa yung lechon, boss? 700 lang ang kilo sa lang lechon niya. Lami kayo, prove na kayo na mo kay nipalit niya ni kaganina og balik 1/4. Wow. So mga gwapa pa kayo silang mga tindira diri mga dudes. Wow. Gwapa kayo siya dudes. Shout out, shout out, shout out. Follow siya. Shout out, shout out. Go join. Shout out, please subscribe, like, share, and comment Dudes Torta. Thank you. Woo! Okay, sa among gikaon karon nga lechon 1/4 for 190 and naatay sa to sinabaw o nilagang baboy na ay tay kinilaw and naatay guso and coke plus rice o pat o 5 ka buok nagbayad mi og 395 naka-discount pa mi og 2 pesos. Ayang tindira. Ano mo bayad? Say mo. So klaro jud kay mga dudes nga lami kay lang pagkaon diri kay bisa kastang ulan na dagan Japon kay nagadayo. Ate na ka, uli na pa kay perting ulana. Atay. Atay daw, atay. Wow. Kasingkat. Ulan kaayo. At tara na. Managan ta kay perting ulana. Si Dudes Torta nataligsikan. Lison dag kalinturahon, wala bi uyab mo atiman. So, please mind. pamain na lang guys, pamain. Sige, dagan oy na motor isa. Atong agi. So naglusot-lusot na siya diri ang dapita, hastang guta. Palit sa pagprutas. Oh, so mapalit sa dami protas daw kay pasalubong. Para pang paswitli. Mother's Day ya karon so siyempre mapalit siya mangga. Imbes na bulak, mangga yung paliton. So sakto jud kadaghan yung mga tao dire guys. Madili no. Lami nga kalimot tayo sa mong mas. Nawala po na akong master. Ay, sarado naman ang manggahan. Kilo pa mangga. 120. Wow. Yeah, for 120. Anhak ka mo mangga ta, manggamit. So doha ka mangga, ang kilo 120, so doha is worth 78. Dara. Laag ka mo diri sa trade center. Kay kalinturahon mo mag-uwi mo. Tanawa ka sa dito Dudes Torta. Katong nag-viral dun nga bride of groom. Katong na pakit na bride na kakuan ka ito, ma'am. Ma, this is now my body. Karong gabi. Wow. Tana. Manguli na daw mi. Balik tayo may bulang karon mo. Ihatag mo sa mga Diri tagi. Diri agi. The first time na ko karon sa Dagom Night Market, wala ko katuod sa dalan kung nasa lapit. Tama. Okay mga dudes, humba nami og panihapon diri sa Trade Center karon muuli na ta sa balay kay mag-shooting pamig. Jumar mag-guest sa ako ang channel sa Dudes Torta. Musta panihapon, Mark? Okay kayo sorry, astang busog ka. Yeah, sa pagkakaroon. Hanto sa sunod na itong video karon. Bye-bye. Abang-abang dahil sa mga ano niya video. Oo, sige bye-bye. Meanwhile, Shout out din ko sa kong mga kaigsuunan diha ang dapita nga mga followers sa Dudes Torta nga sila Chilo Cercado Ondoy ug si Wow. Marlon Asino Cercado ug isa pa Wow. sad si Toto Asino Cercado.
Wow. Yeah, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw sa atong mga videos. Hantod sa sunod nato nga mga videos. Sabay ta mananaw ta dinhi lang sa Dudes Torta. Sa pagkakaron, bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching.